Midangop sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental ang pipila ka pamilya sa mga survivors nga sundalo gikan sa pagkahagsa sa C-130 Philippine Military Plane sa Barangay Bangkal, Patikul, Sulu. Gani wala sila napakyas humani adtong Hulyo 12, 2021. Gitunol pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO ang pinansyal nga ayuda ngadto sa amahan nila Private Alfran B. Buna ug Private Stephen B. Maglasyon. Tungod niini hilabihan ang pasalamat nila Mr. Ruben M. Buna ug Mr. Juno D. Maglasyon nga parehong lumulupyo sa Barangay Kibunbon, El Salvador City. Human madawatan ang transport assistance mi kantidad og 5,000 pesos matag usa kanila. Gikalipay usab sa pamilya ang suporta og tabang sa lalawigan ug malipayon nga nipaambit nga dili sab masabot ilang kalipay nga gibati dihang lakip sa naluwas ang ilang mga anak. Sa una nga itong naging panigid bago pa ang kuhan, agad naging masabot ang debate kay sabi kay dugay kay siya na kuhan mo namo nakita ba na kuhan sa survivor. Pagka naibaon na ako nga kuhan luwas naka siya nakalukso ko sa kalipay. Gamay lamang ang maong kantidad apan alang kang Governor Bambi makahupay na kini sa gibating kabalaka sa pamilya ug makatabang sa ilang ginagmay nga panginahanglan hinungdan mapasalamaton ang duha sa tabang. Nagpaayo na lang sa sayang operasyon kay operahan man ko to yang kamot kay nalutob mo kayo gyud na sa naong na niya dayon sa ilong ara-ara na siya no maka istorya na sa tarong kung napay kwarta dugay ra na niya tunta. Kahinumduman nga duna nay nag-unang mga benepisyaryo sa maong transport assistance nga personal gihapong midangop sa Kapitolyo Probinsyal nga gilakipan nila ni Miss Vicenta si Roy Morales nga inahan ni Private Rodel Morales taga Barangay Lugilo, Alubihid ug si Miss Christy D. Pahela nga ayaan ni Private Josfel D. Miquiabas nga taga Barangay Mati, Claveria. Isip amahan sab sa lalawigan, si Governor Bambi Imano kasabot sa unsa kasakit ang gibati sa mga pamilyang nakasinati sa maong trahedya nga makita ang ilang hinigugma o duol sa dughan nga mga individual nga padayong mibatok sa pagsulay sa kinabuhi. Paglaom niini nga sa hingpit maka-recover ang tanang mga survivors ug ang tanang pamilya nga nagbangutan kung namatian sa ilang mga kabanay sa hinay-hinay nga mamaayo ang kasing-kasing ug makapadayon. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambert Regian Amor Maygay. Alang sa limpi ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.